Luto na ang banana. Let's eat. Imagine we found love under moon skies with you. I'll think of pictures you laid away. The ocean colors on your face. I'll leave alone. On. Banana. Let's eat. Pagkatapos ng kahirap-hirap na pagkagod og lubi, nakaluto ra gyud ko. And it's okay. Ow. Wala siya nilatik ang kuan ay banana with coconut. Banana. Saging ni. Saging ni Cordapio. Saging ni Cordapio. Kami kayo. Tama. Gusto ka kaon? Oh. Tanta ka. Kuan, breed niya siya. Half nga saba and half nga kardaba. Lamin siya kay dili kayo siya pareha sa kanang pag mahinog balata. Half man siya, half bread. Saba and kuan. Diba to? Kain ka din ha. Sinyal din ha. Hello. Hi, what is your name? I can't pronounce your name. Shout out. Hello. Et. Black ko kung mga tagoy. You like banana? Oh. Look at the banana. It's so yummy. Yummy.
You want to eat? You want to eat banana? Sorry. For the Pio, you want to eat banana? Dami siya. Nak, eat banana, nak. Hey, what is your name? Hi. I can't read your message. I'll imagine we fell in love up under moonlight skies with you. I think I'll picture us. Very good. Sit down, ang baby. I think I'll picture us you with the waves. Hello, si Armando. Welcome back. It's it. Rivia, say hi. Hi, guys. I love banana. Banana is so yummy. Yummy. Bah! Eat na, dali. Nak, eat na, banana. Hello, Mark. Hala, pangutanan mo din ha, abi, kay nalabad ako hulo. Wala ko'y masulti, kundi mga unta. Kanta. Kung may tsaga, may nilaga. Yummy. Dada! Dada! Yay, Papa, Dada! Thank you! Yeah, I don't like it. Yum. Thank you! Thank you. Let's eat. Let's eat, guys. The banana is very yummy in the universe. Yummy, Mama. Thai hot man. Hi, Timon. Pa. You want to eat banana? Let's eat banana. So hot. Super hot.
nom, nom, nom. Wow. Paslot ko da. Napaslot akong dila da. Maayong hapon. Maayong hapon sa tanan, mga ang taong. Saging. Banana. Ow. So hot. Nasa kayo pingin pa man eh, ganito kabut. Hot. Hello guys, sini na guys. Hello guys. Hello guys. Lira. Wow, kainit. Gusto ko hindi sa palo. Sakit ko rin pila ko. Masala ka. Ano saman? Nak, bali na ko. It's mine. Banana, mga untag banana. Good. Wow. Oh, hot man anak. Wait lang. Si blue ni mama be. Ano nayayay man ka mo na kay danghagon. Ano na, banana, dali na. Ano na. Nak, dali na. Nak, here's the banana, oh. Wow, yummy. Blue.
Lapsaw ang gata, de. Naghanap sa bawa tapos bigyan mo ka ang sabaw. Ilong ang tali. Ikuan man ako sabaw ang gito. Nadaghanan lang nagsabaw ang kuan. Gata. Sila ka mo to eh. Kuha ka ng kaso. Ah, ang kamay. May sarap kami sa kaso. Importante na luto. Oh, lami kayo. Anak ko. Yami na, begin na. Be, ami be, kaya itong itusok dari pag maman ka. Iit, sana tanan, kaya magkuha si Mama Otro. Ano na? Apa? Be, ami be, dali. Be. Unik man. Lord, ya. Sige, ba pa may pasok? Kailangan sa auntie na kabahin nga natin ni Mama lang. Anak ko, nara. Oh, nara. Dili lang yung sagot mo, anak. Ah, dali na. Thank you. Ha? Mama, ito ka. Si nanay. Wala na ko kaya yung nanay. Kaya ito yung nanay ka. Ito ang inanawag. May parcel na ni ba? Pan me if na. Pan. Ay, oh. Tara. I love you. Yes. Magreklamo ko lami kaya ako nagluto. Reklamo pag ko lami mura ra bag sinagluto. Kabalo ba kag yun sa ako napagluto ha? Ha, nagkagod kog lubi. Pasim ka karon. Nagkagod kog lubi tapos gabi na ako kinaguray. Oh, nasaman pa kong kamot oh, nalutuhan. Para lang magkakon kag isda pag ulay mo to si nana ano ko ni may no ni mo gulay lami. Yapo lang na pi. Hello. Ayaw. Napakasama ng ugali mo. Eating banana? It's a banana. You see banana. You ate banana. It's watermelon. Oh, banana pala. Nara. Let's eat kamote. Hello guys. Sa mga nanonood dyan. Banana po ito. In Bisaya, saging. Tikman natin kung banana ba nga. Banana nga siya guys. Tingnan nyo guys. Kamote ba to? Banana nga.
Kaya wag na kayong magreklamo kung ano to. Kasi banana talaga to. What is this? Kabayang Comment lang buntis. sa comment section. Nang naman. Kadlawon man sila karon day. Tapos 4. Kakadlaw sa buntag. Oh, ito nag-comment ka na USA. Banana. Banana na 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 na. Banana. Banana na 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 na. Hello, Jose Armando. Lydia! Anak! I'm Paul. Polyped. Ako na punta guys si Mother Earth. Blah. Eat ka banana nak. Nothing no picture as you with the waves. Sabaw. Sabaw. Ingat ingat sabar. Apa udah pengen ya? Tahu na ito na pag-video mo. Rabia! Anak! Like under moonlight skies with you, let's eat. With me. I'm gonna share this with my neighbor. Let's eat. Banana na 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 na. Banana? Oh, another banana. Wow, another banana. Eating another banana. Banana na na na.
sugli. Sabak ko diri. Ay, kapoy. Ano ata? Ano ko? Sabi. Hmm? Kutsara. Wala, natumbling na ding. Dali, Andre, be. Padlak kayo na, Andre, be. Ayaw to kay Bapalo sa barbecue. Kaya mag-uhom na to, dali na. Lago mo yung dugang puso. May galon ha. Ako ka pala. Sakit ka. Gaya na, mag-uhom na. This is our way home. Halak ka! Halak ka! Singot-singot, magkadi. Bunal! Mga unta og saging? Gusto mo mukaon og saging? Ali, kaunta! Bunal ito nito anak eh. Lamok tayo. Bunal. Bunalan ang egg. Wag. Why are you? With nail. Coconut. Coconut well. Chocolate. Thank you guys for watching. Thank you guys for the gift. Ow. Thank you guys for the gift. Ow! Ow! Yummy. Ow! Ow, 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 ow! Oh, dug, dug, dug. Banana ni siya. Mo na gitawag nga banana na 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 na. Banana from Philippines. Banana from Philippines. Banana from Philippines. Avocado from Mexico. Avocado from Philippines. Banana from Mexico. Kanak. Banana from Philippines. Papaya from Philippines. Papaya from Philippines. Papaya from Philippines. Banana from Philippines. Oh. Banana from India. Banana from USA. Say ah.
Sumagay ko. Kumanihapon ani. Tawagan sa tong rider biya. Yan ang sabon ni Ate Jima. Dito daan nila sige tubig. Punta. Hmm? Sige nang tabi jangan lagi. Ay, makaagit. Ay, karon. Tawa mo guys, kung magkaong ka ng ginataan, sige daw kag inom ng tubig, mag-edit ka. Sakit na gani akong tiyan na, igit na ginipaingon ron. Avocado from Philippines. Kadong magkaon daw ka og gata, tapos magsikag inom og tubig, like, kaong kag binignit daghan, tapos masikag inom og daghan tubig, sad, kay uhaw kaayo na, sigurado. Magkaigit-igit ka. Uwi, ugam. Tinuod kaya na. Awaan mo sudan gay na guys. Ang palaya man eh. Ang palaya. Ang palaya. Nga gituyuhan. Ang palaya gisog ba tapos butangag tuyo og lagi sakit lagi nung tiyan. Bombay na lami lagi kayo mut kayo. Wala kay palya dito de. Wala nagyud lami biya kayo isog ba. Lami kasi isinugba Ang palaya nga gisugba butangan ni magtuyo og Bombay, grabe. Super yummy talaga. Ang banana guys. Banana na siya. Ano siya? Papaya ni siya. Ana siya? Ana gyapon. Kaso di na siya madungag kanira. Saba. Cardaba. Half bread ni siya. Lami kay ni siya kaunon, gataan. Snack ni mo panihapon na ni paingon. Kaganahan. Kaganahan man ni hapon ani kay ang busog nga ng tummy. Parang hot mo ko eh. Hot kong tiyan. Bye guys. Thank you for watching. Yummy.